Unsa nga edad makaila ang bata sa iyang mama o papa, mga igsuot? Maayong adlaw mga kauban kong ginikanan. Welcome sa Kaalamang Herbal at iba pa ni Nanay Bella. Kung bag-o pa lang ka sa atong channel, welcome kaayo dinhi. Atong hisgutan ang mga kaalamang makatabang sa pamilya, kahimsog o pag-atiman sa bata. Herbal nga impormasyon o ubang pang mapuslanong kahibalo. Karong adlaw atong tubagon ang usa ka pangutana nga daghang ginikanan ang gustong mahibal-an. Unsa nga edad makaila ang bata sa iyang mama, papa ug mga igsuon? Sa dihang matawo ang usa ka bata, dili pa hingpit ang iyang pananaw. Apan bisan bag-o pa siya sa kalibutan, adunay mga paagi nga makaila siya sa mga tawo nga nag-atiman kaniya. Sa unang mga simana, makaila ang bata sa tingog sa iyang mama tungod kay kanunay niya kining nadungog bisan pa sa sulod pa siya sa tiyan. Makaila na siya sa baho sa iyang mama, mao nga kasagaran mukalma ang bata kung ang mama ang magkugos kaniya. Pag-abot sa edad nga mga 2 ngadto sa 3 ka bulan, magsugod na ang bata sa pagtan-aw ug maayo sa mga nawong. Makapangisi na siya ug mukatawa kung makita ang pamilyar nga tawo. Sa 4 ngadto sa 6 ka bulan, mas klaro na ang iyang pag-ila sa iyang mama ug papa. Malipay siya kung makita sila, mukatawa ug usahay, mupalakpak o mulihok sa kalipay. Sa 6 ngadto sa 9 ka bulan, makaila na usab siya sa iyang mga igsuon ug ubang miyembro sa pamilya nga permi niyang kauban. Niining panahona, mahimo usab siyang maulaw o mahadlok sa mga dili niya kaila. Kini normal nga bahin sa iyang pagtubo. Pag-abot sa 9 ngadto sa 12 ka bulan, mas ligo na ang iyang pag-ila sa tanan, nga kanunay niyang makita sa balay. Makapangita na usab siya sa iyang mama o papa kung dili niya sila makita. Unsay makatabang aron mas dali makaila ang bata? Una, kanunay siyang istoryahe nga malumo ang tingog. Ikaduha, pahiyom og tan-awa siya sa mata, samtang nagpakigsulti ka. Ikatulo, kugusa siya uban sa gugma ug pag-atiman. Ikaupat, basahi siya og mubo nga istorya ug kantahi siya matag adlaw. Ikalima, hatagi siya og panahon uban sa iyang pamilya aron mas mailhan niya ang ilang mga nawong og tingog. Hinumdumi nga matag bata adunay kaugalingong dagan sa pag-uswag o pagtubo. Ang uban mas sayo, ang uban mas ulahi. Gamay kung adunay dakong kabalaka bahin sa iyang development, mas maayo nga mokonsulta sa pediatrician. Kung nakatabang kini nga video, palihog, like, share, o subscribe ang Kaalamang Herbal at iba pa ni Nanay Bella. Pinduta usab ang notification bell aron dili ka masipyat sa sunod natong mga video. Daghang salamat sa inyong pagsubay. Amping kanunay ug magkita ta sa sunod nga video. Paalam!